ang ila daw tigbantay nga gi-hire di daw magdugay, maglagot sila nga. Unsa may katrabaho nga wa may trabaho da, maglingkod naman. Maglingkod ra whole day. Tapos di daw niya makaya ang trabaho. Kabalo mo mo na pinakakapoy nga trabaho ka nang way buhaton. Good morning, guys. Good morning. Today is Monday. So, basta Monday, Lunes gina siya. Ha? Alas 5:30 na sa Kadlaw. So, muna among Monday routine. Medyo na late ko pag mata. So, pag Monday, mumata ko dapat alas 5. Tapos, taon-taon, narin ko'y sundo. Sundoon ko sa driver sa ABS. Billy. Napo na siya every morning. Si Picharon. Ha? 25. Sweldo sa diyapon ron. Lahi mo kay kadong kung magsweldo. Sa 15, pitsa 25. Tag 150. Singlon niya ko ninyo. Ginambog ka ng mga sweldo-sweldo, singlon niya ko ninyo. Paubo ka. So, pipila lang ka mga sugod na karoon mga simanaha, mga weekend na sa gunso na ang mga event. Hantod 2020 na dahil na siya. Thank you Lord, Japon kayo ba? So, ito kaninga video, ito tamo sa may tabo sa akong Monday mornings. Dili na whole day. Ano ba? Ay, nade. Mingaw, wala isaba. Ano day ang sundo na ko. Si Buringani ko, nang barako ka ng anak ba nga. Wala ko t-shirt kaladaan dire. Ayan na. So that's it. Akong coffee, cellphone, ano siya every morning, cellphone, laptop, ready na ba? Paabutan nito mo text yan, nabili na. Ano, gabalong kape na lang ko. Balintos coffee yan. That's akong coffee. There. Okay. Then, kiss them. Iyo, no? Dili sapot si Mrs. Ron kay sweldo mo leron. Sa puton siya basta layo ang sweldo. Right. Good morning from the village. Good morning. Morning. First time ko karon nag-vlog na ako na kung Monday morning. So muna yung driver si Robert. Tapos si Rod, ayun siya una. Yan. So Lunes na po ni. So sweldo po ni Rod karon. Muna yung pinakayay na empleyado sa ABS. Ay bonus, tapos ulit tao pa man sa. Tapos asa ka padulong ang kwartanin niya. Kaon. So muna mong village nga nag homeowners meeting kagahapon, wala sa kitong-tungan. Kapoy naman yung di tagapilog mga meeting kita pag-reklamador. Muna nagkakagulo na talaga.
bus driver may. Puro mga hip-hop dancer siya mga tayo. Puro ex-batalyon. Puro mag-rapper. Pila ka ko. Mas taas matubag ni sa 0.7% sa natala nga 20.7%. Wapo among topic ng karon kay Juan about sa kolorum sa Cagayan de Oro sa pag-record na ko ani 3,000 ka kolorum. 53% ka mga Pilipino ang positibo. Mo ni anting kolekta sa buwis. Mo ni anting kolekta sa buwis. Mo ni siya. Okay, fights. Mo na siya. Madala ako dali sa remote. Nalinting kolekta sa buwis. Para sa kape, pandesal, luguban pa. May poste sa ikaunong Klaro. sa Gunsod. Klaro kay sa ebidensya nga late among floor director. Oh, late oh. Oh, klaro kayo. Oh, klaro kayo na dito. Nag-una pa ang guest. Na. Konsehal. Natinood na gina akong interview na ko imong papa ning Colorumbe kay murag gwapo kay ni gyud. Mag-intro sa ko, gamay tapos ko alin. So na din akong script, mo na yung floor di dire. Late ka. Kwenta, traffic siya questionnaire dayon, diesel ta sa pasada, dayon tos to baga dayon taha. Dayan salamat ron mga kapamilya. Sa ako pang giyong kaganina, ipatawag sa konseho sa Cagayan de Oro na semana taga LTFRB Region 10 tungod sa dagang kolorum nga taxi nga kapamasada sa syudad. Subay ni ini, makauban na ito mismo si Konsehal Roger Rabaday, ang Vice Chairman sa Public Safety and Traffic Management Committee sa Cagayan de Oro Council. Konsehal, maayong buntag ni mo da? Maayong buntag, Bern, o Okay, Konsehal. Okay. buntag sa tanang paminaw ka na. Alright, that's it. Kumana. Kunara, antig kuan, o trabaho hipos na. Cameraman, hipos na. Hi, thank you pala nagdoon. Kumana, so basta yung anay pag humana. Uy. So, balik na po ko sa stasyon para sa MOR. Muna yung bagong Lady Guard din eh. Hi. Tapos log in. So munang FM booth, akong opisina. Sumatos ako sa akong opisina. So every after pa mo special na ipa-zumba. Here's my office. Hi baby, rare morning. Alright, so Monday mga ron sa appeal si Juan. Morning! Kasama niyo po ang inyong chubby, sexy, beautiful. At dahil Lunes po ngayon, makakasama natin ang napakagandang, napaka-sexy, single, 20, pala edad ni mo ron? 25 na? 25 years old! Kumusta kayo ang pagsayaw kagahapon sa K-pop? Oh my God. Oh. Eto na po si Sweet Maricar. Sweet Maricar ba? Hindi alam. Baby Raira. Sorry, Baby Rai Rai. Hi, good morning.
Undang. Mao na yung mga trabaho may gala nga abi natog sayon por dili di ay. Hindi lalim. Naiuban mga amo matingala. Maglagot sila kay ang ila daw tigbantay nga gi-hire di daw magdugay. Maglagot sila nga. Unsa may katrabaho nga wa may trabaho da, maglingkod naman. Maglingkod ra huldi. Kuan tapos di daw niya makaya ang trabaho. Kabalo mo na yung pinakakapoy nga trabaho ka na way buhaton. Kana magbantay tindahan? Oh. Di ko mo na naon. Wala kapoy, wala man si kapoy kay maglingkod ra biya ka. Magbantay ra ka. Dili hago. Kung may kag istorya kag hago kay puntok arsa-arsa. Pero tistingi daw bantay tindahan whole day wa di ka pwede mo gawas. Kailangan kung malibang ka, medyo dili dugay-dugay. Yep. Ito ni. Mo. Nay mo ay kanang lami mo pa doon na ka matulog tayo na nag-ayo na magpalit na deg ice or magpasinsilyo na desi ang 100. Kana po mo yung kang ayay ka ng tindami pero wala na kay socialization. Ano ba? Buntag pa lang, wa makagawa sa hantod gabi. Di makamalaglag. O tama yun ka nga di mi kasabot. Samok yun kayo. Tigbantay naman ta sa tindahan pero di gyud mo mula agyud. Di nalalim mo yung tinuda na ilang ngay gana. Yopak. Kana gyud ang pinakakapoy ba ganang mga housewife. Lagi no. Kanang nara sa balay, wala pa na isweldo. Wala na SSS. Tama. Wala na ikuan. Pero ikaw ang in charge tanan. Ikaw ang bantay si mong balay, ikaw tigbantay si mong bata, na nurse pa ka, nag-caregiver pa ka. Dili lalim ang mga trabaho sa mga housewife nga nara sa balay. Muna na iban mga bana, magyaw yun yung pag-ulit din, may hindi nga. O sa mali mo ko niyo, Dre? Baka mo niyo ko na naman. Mupay mo trabaho din nara din sa balay, tapos di mo paparpak. Pakarin bakba na yan. Kaya una-una sa mga bana, basta makahatag lang sweldo, okay na, muna na ilang responsibilidad. Oy, di lalim oy, nasa balay magbantay oy. Kaya mga mister diya nga sigyaw-yaw, sus. Di lalim taon yung mga asawa na bilin sa balay. Tamo na usahay, wailing nga usahay. Muna magdagandagan nilang utok kung sige pambuhat sa bana. Sakto na call. Asa ka ato siya karon ba? Mali ka siya mo reply ba? May ngana. Dili lalim na nga trabaho may gala nga nara ka sa balay. Kapoy nang wala kay buhaton. Dear M.O. Wala ba din niya yung gat? Lalain na. Uy, friend, sikreto na gidatong friend sa to. Mogi friend. Usap nagyug ka ay. Yan natiksan di ay. Ay, nag-text na day. Nag-text na rin sila. Ay, Sorry mo yung number niyo. Mudi ka smile ka kamulo kag text. wow. So na last pag ikaw mo duty karon pina-make up na kaayo. Grabe si ka friend. Nagkamit yung mga issue ko. Gamay nga butang. Wow, grabe gyud kayo. Di pagilo mo. Iga gano ga blush ka? Mo ba? Gikilig. At least karon di na kay kapilabi ka karajikan sa upper 20. Pila ka rice na bi? 1, 2. Tugon. Mga upat ka ride. Di ba? 4 rides ka? Upat ba? O at least kung mauyab ni mo si Jovit, o di, wala na, libre na. Di ba? Di na ka magulot sa habal-habal. Ari, sa Terry Hills. Di pagpuyo ragod mo be. Pasawang sa Ah, Nag-expect. But if I... Sungsuga. Bagay mo sa Samantha Lagi. Joe. Lagi. Samvit. Samvit, tama. Pwede mo buto sa Sari Store. Samvit Store. Pwede na, Samvit. O ko na lang, Jontha. Sama, Vita, Jovit ako. Avita, pwede. Ay, didi ni mo, ano di ay, didi ni mo siya Yung crush. nag-suggest, Jamanta. Wow! Ano ay hindi ka. Be, amino na lang, God. Mo yun, wala may wrong Di with lugar ni mo that. siya crush lugar. Oh, diba? Diba? Oh. Bet, yun di Ikaw. Alright, done. Masunod na na yun si Joe Romantico. Ang chick boy pero good boy. I-charge na ako na akong mga kuha na. So, pag umana ni guys, opisina na dayon. That's it. Muna akong
Monday routine, half day lang. Hindi na tayo mag-whole day, ha? Kimabay pa ko niya alauna para sa Tita Bisyo. By the way, na din nakatag sa ako, ano? Higalaay, saan yun? Galaay 2019 shirt. 2016 pa man lagi ni. Huh? 2019 dahil. Salamat sa Karoon na ganyan mo na pwede gamitin. Aaron Sports. Thank you, Aaron Sports. Salamat sa pagkataga ni XL. Small naman ko, actually. Asa man lang cash ni mong giingon? Giagi mo niyo ka Maria. So mo na ang ingon na jersey o cash. Jersey ra ko na receive. Maria. Uy, issue. Oh my God. Namgoy ko You never know. You never know. Taka rin story. You never know. Pati ka, DJ ka na. Charge sa. Imong coffee. Please, sa ilang YouTube channel si Maria. Yes! O siya'y pinakagwapo nga collab na mo ni Maria. Comment below. Yay! Sige daw, say Mayo. Please, ayun ang mukbang. My God. Ayun ang... Nag-diet mo, Gulmi. Ayun ang mukbang, please lang. Si Rico, way pulos na nasa YouTube channel pero way edit, way upload. Puro na yung saad. Way pulos na. Okay? Subscribe sa ilang mga YouTube channel. Kaniya ako, bago lang siya nagpa-download sa iyang kuan. Yung laptop. Presets. Nag-edit siya. Diba? So, gi-career gyapon nila ang kuan. Diba? Way pulos na. Mag-download daw siya. Ayun. Ayun na rin. Peace lang. Napit na. 2 years na nangapit na. Walang gyapon. 2 years na. Ano mo to si Joe Corny Vlogs para ito ma-promote. Kalit ba may gala. Mo gini sa perminti, alas 9 ang duty, abot og alas bayan. Check sa nako ang kuan ba? Tig-check po ko sa mga playlist kung na-load ba. Alas 9. Who's the king? Nanay mo na-subscribe mo pa video. Tanawan na ko yung mga ingani mga FRC sa alas 9, priority ning FRC GB2. Ana. Kaya nga tong pang classic 9 ra magid hantod 11 ang borag. Pwede ra ma-play diha. Okay. So that's it. Bye guys. Bye! Love you. Bye. Oy, nakabot na si Joe 10 PM na 10 AM. Oh, plug na Joe. Plug na sa Hi, mga guys. subscribe naman. Ay, kuan na mo kalimot guys. Ako ang pag-subscribe sa ako kung gusto mo makita og mga gwapohon. Bitaw Joe Corny Vlogs guys. Imo niya? Imo na video? Ay ko Oh. mga Maria ni Joe Corny Vlogs. Yeah, gabertok ni. Hakot Bye. nila ako, hakot. Bye. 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 Hakot.